January 18, 2023. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Unya mibalik si Jesus sa sinaguga ug didtoy tawo nga kuyos ug kamot. May mga tawo usab didto nga naniid pag-ayo kun ayuhon ba ni Jesus ang tawo sa adlawng igpapahulay aron aduna sila'y ikasumbong batok kaniya. Si Jesus miingon sa tawo nga kuyos ug kamot, "Duol nga ri sa atubangan." Unya iyang gipangutana ang mga tawo, "Unsa bay gitugot sa atong balaod nga angay buhaton sa adlawng igpapahulay? Ang pagtabang ba o ang pagdaot? Ang pagluwas ba sa kinabuhi sa tawo o ang pagpatay?" Apan wala sila motubag. Tungod niini naglagot si Jesus samtang nagtan-aw kanila. Apan nasubo usab siya tungod sa ilang pagkasayop ug pagkagahig ulo. Unya iyang giingnan ang tawo, "Ituy-od ang imong kamot." Gituy-od sa tawo ang iyang kamot ug naayo kini. Busa nanggula sa sinaguga ang mga Pariseo ug nakikita dayon sa mga sakop sa pundok ni Herodes ug ilang gilaraw ang pagpatay kang Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.